Tani takut tay bukuk so. Ang nang bas na tu wi paket ini. Lubiya mos deng khlai mung no. Nge ang lubiya mos na kisa juda hai khainai. Nge ang tabu kok tay bari wi thangsi no. Bahai ke sung lubiya mos na te bu kothok kai khaisai man no go.